Kung mudangog ta si Ginoo, angay yung likayan nato pod ang mga buhat nga dili maayo. Kay kung dili ta mulikay sa mga buhat nga di maayo, nya nidangog ta sa Ginoo, wala gihapoy maayo nga mahitabo sa kinabuhi sa tao. Kay sama mudangog ta sa doktor. Example, lakay balatian ya, nidangog ka og doktor. Miyon magina ang doktor nga, sige, kining mga kuana muni imong likayan. Likayin mga kalanuna. O, di ba? So naa kay likayan, sadyang nidangog ka, example lakay balatian. Miyon nga ang doktor nga, kani bawal kani. Nganuman para sa atong kaayuhan. Now, inaana po sa atong pag-alagan sa Ginoo, kung mudangog ta sa Ginoo, natay kinahanglan nga likayan. Kay kung di punta mo likay sa mga dili mahimutan sa Ginoo, wala puntay maayo nga mahitabo sa tuwa. Dili pud ihatag sa Ginoo ang kaayuhan kung naa puntay wala nato likay sa atuang kinabuhi.